Mag-inahang 4 ka oras nga nagkapyot sa haligi sa ilang panimay, samtang ang ilang padre di pamilya nagpatung usab sa punuan sa Madre di Cacao, dihang gisanapan sa dakong baha ang ilang panimay, mihulagway nga usa ka dakong grasya sa Dios nga way ni usa kanila ang nakalas. Kini ang RTV Presents ni Luan ni Rondina. Mahulagway nga usa ka paraiso ang panimay sa Banay Iray sa Barangay Kantuod, lungsod sa Balamban. Nahimutang kini sulod sa ilang 5 ka hektaryang farm nga adunay klase-klaseng mga prutas, utanon ug mga binuhing hayop. Apan ang napundar sa ilang pamilya sud sa pipila ka katuigan gibanlas lang sa hilabihang kadako nga pagbaha nga wa nila damhang mahitabo. Matod ni Rave Brian, duol sila sa duha ka mga sapa, ang sapang gamay ug sapang dako. Nakasinati na usab sila kaniadto og mga pagbaha, apan kini ang unang higayon nga halos nalapawan na ang ilang panimay tungod sa kataas sa tubig. Ug kay parehong miawas ang duha ka mga sapa, lakip na ang usa ka creek, daw nagbawd-bawd ang tubig nga paspas kaayong nisanap sa tibok nilang propiedad. Nangandam nga atong pangandam dapat taas-taas gamay sa Bagyong Basyang, na kusog-kusog gamay sa Bagyong Odette, pero wa jud mi magdahom nga ang tubig. Ang among gisaka nga tagatuhod lang kutob, lapas pa dahil sa tao diri sa sud sa balay. Ready na gimitanan among mga gamit saka na taas. Taas na jud kayo among patungan pero giabot pa jud sa tubig. Grabe jud ang tubig ro, ma'am. Kusog kayo pag sud na diri sa tubig. Sa pultahan giguba dai ni rumbo. Na pag sud sa tubig diri tanala katag-katag tanan dito gamit namo. Nahipos hinuon nilang daan ang ilang mga gadgets, lakip na ang ilang mga importanteng dokumento dito sa ilang balcony. Apan ang uban pa nila mga mahalong gamit, wa na masalbar tungod sa kapaspas sa panghitabo. Gani ang ilang padre di pamilya nga nisway paunta paghipo sa ilang mga binuhing baka na abdan sa dakong baha ug naningkamot na lang siyang magkakatkat sa punuan sa Madre di Cacao. Nasugatan ginako ang bulog. Moto nga dako naman kay bulog, akong suwat paslanting akong langoy. Abot ako mga alas 10 na pasado balay, dito kuning agi, nilipot ko. Pertintiyaba tao nila, kinagtuo silang na missing ko. Ang Ginoo ra gyan hibaw. Samtang si Brian, nagakos sa iyang inahan ug manghud babay, samtang nagkapyut sila sa usa ka haligi sa ilang balay. Samtang padayon silang giduso sa mga gapnod ug kahoy nga nangaanod. Otro baro pa ko dere. Si mama nag-ana, ako manghod kay nag-ana dere. Na ako kay nasa ko dere sa taas, kupot ko mayo, hasta akong gilak niya. Akong giklikpan sa ako ang tiil. Na ang tubig diri kay ani. Kay kusugod kayo, kay mag-ana pa man. Pasado alas 5 sa kadlaw niadtong Nobyembre 4, nagsugod pagsanap ang baha sa tibok nilang propiedad. Ug nisugod lang kini paglurang pagkapasado alas 10 na sa buntag. Taliwa sa mapait nilang kasinatian, ang kamaayo sa Ginoo lang gihapon ang ilang nalitok. Gani milagrong wa na banlas ang mga imahen sa mahal nga Berhen ug ni Hesukristo. Patigan ma'am ay lang wala na mi sa kuan gud atong panahon na. Wala na sa raw na ba pero ano gyapon Ginoo ra gyapon tanan. Margitan. Wala na lang madami sa anong napunta importante nga naan. Kompleto mi. Matod ni Balamban Mayor Amos Cabahog, samtang ibahaan usab ang halos tanang barangay sa ilang lungsod, ang Barangay Kantuod ug Barangay Nangka gayud ang nakasinati og grabing pagkagusbat. Sa Barangay Nangka, 2,070 ka pamilya ang apektado, samtang 1,400 ang pamilya usab nga apektado sa Barangay Kantuod. Gani sa among pagsusi sa gitawag nilang sa panggamay, nasaksihan namo ang dakong kadaot nga namugna sa pagbaha. Kining akong gibarugan karon kabahin kini sa giabono nga mga graba dihang gitrabaho ang revetment wall ni ining maong sapa. Apan dihang miigo ang bagyong Tino, niawas ang tubig sa sapa ug nabanlas ang dakong parte ni ining giabono nga mga graba, gani kana na lang ang nahabilin. Sa pagkakaroon, wala pa sila'y data sa danyos sa mga istruktura nga nagusbat, kay puliki pa sila sa clearing ug relief operations. Wala mi gipili. Basta makount lang siya sa every household, makount lang sa barangay, wag gyud mi pilion, hatag tanan, wala gyud mi gitago. Kay open ang among mga kuan sa donors. Usa-usab ang lungsod sa Balamban nga nakatala og labing daghang patay. Sa 14 nga nakalas, 11 niini ang na-identify na, samtang aduna pay tulo nga wa pa mailhi. Aduna pa usay 15 ka mga individual nga missing pa hangtod karon. Matod ni Mayor Amos, gibasol usab sa mga residente ang nagusbat nga mga flood control project.
Sa pagsusi namo sa gitawag nilang sa pangdako, nakita namo nga adunay parte niini nga adunay revetment wall samtang adunay habig nga wala usab mabutangi matud sa mga residente sa dapit. Kini ang kabahin sa Lusaran River nga konektado sa Lusaran Dam didto sa Cebu City. Apan tuod kay parte na kini sa Balamban, gitawag na nila kini og Combado River. Apan tungod kay wa kini malakip sa flood control project, dihang miigo ang bagyong Tino, niawas ang tubig paingon ngadto sa barangay Nangka. Gani dayag ang kakusog sa tubig sa hitsura karon sa yuta habig sa barangay Nangka. Kita usab ang danyos ngadto sa flood control project. Kay karong tuiga pa lang nakalingkod si Mayor Amos sa katungdanan, kini ang usa sa buot niyang ipasusi. Mo request ko sa province nga ipa-check na ko nga asa ng mga project sa flood control. Unya ug kinsay kun sa tong mga kontraktor. Uban ni Cleofer Lumayag, ako si Luan Merondina ug kini ang akong short dokyo.